Arita sa isyo, guol maguguan ng bida, paita. Every year ni siya, no? Every time although kada adlaw, mukalit lag. O bitaw nga, kanang mga anti, quote-unquote, bang mulaban sa mga adik-adik ba, kontra ni Duterte. Suya jud ko ana, sa mga komunista nga, ikontra nila Duterte niya kanang istorya nga massacre of innocent civilians including children. Ang akong kalagot na napuloy sang ko sa langit. Kay katong kapatay sa akong anak, nadakpan to a month before the crime happened. The crime against my daughter happened. Nadakpan to sa mga pulis in flagrante yun. Nakapiyansa man. Kaya ba magpilay piyansa mga higala? 800,000. Di mo siya 800,000 ang piyansa. Drug pusher mo to. User, pusher. O niya akyat bahay ang kapatay sa kong anak. Ugi, sumari execution pa to, di unta matay akong anak. Pero na may proseso good. Kana bang presumption of regularity should be there in the first place. Now, kanang pulis, dagamang sa kalawag sa mga pulis pod. Mo na i-focus ang investigation sa mga kalawag, dili ka hutdon tanan. No? Nga, summary execution, tanan, kung saan lang ipasangal nila niya, na-expose naman na karon nga katong ilang claim nga nangamatay tungod ng summary execution in the war against drugs. Dagko pang buhi, nagdadag picture to mga komunista, pakita niya ang naa sa mga picture buhing dagko. Nganong naamang ko diha nga buhi pa man ko, niwa man sa ko ma-involve og pamaligyag drugas ana ba? Naa sa Facebook na mga higala. Ang mga nang reklamo nga nganong i-appeal ko ninyo diha nga ko buhi pa man kong dako. Pero naay mga gunit sa mga pictures claiming nga ilan ng mahal sa kinabuhi nga gipatay panahon sa war against drugs ni Duterte. Unya, kato si Lauro Visconde, the Visconde Massacre. Tiway. Si Duterte nga prosecutor, mo bitaw nga ang iyang attitude kung yun ka ng no nonsense against the proliferation of illegal drugs. Kay prosecutor man si Duterte, mahibong man siya nga makagawas man nga. Solid man kayo ang ebidensya. Tungod kay mismo ang mga huwis mapalit sa mga drug lords. Mo-offer sila kwarta nga lisod balibaran ba? Would you believe nga kato si Jaguar interview mo itong Rowena? Wangwang ba? Atong reporter din eh. Weto'y kaso? Ang duha ka kaso ato dismissed. How can that be? Anyway, mao na siya mga igala ang nuanced, ingnon tampo nga, nuanced perspective of what's going on. Duterte to asa dahig sa iyang kagaral. Sa imong kagaral, dahig, ICC, inyong kagaral. Is it fair? Si Duterte to adito, crime against humanity? Anyone who believes in that bullshit is an idiot. And I'm saying that unapologetically. I am unapologetic when it comes to that. You can argue against me, no problem. Pero ako that's how I look at the whole situation. That's from my own standpoint and being one of the parents nga biktima niya ng illegal drugs. Talking about Duterte,
kung kasunod mo sa iyang sitwasyon, maluoy ka magtanaw sa daot na kay Duterte. Ito sa The Hague. Supposed to be justice. Kanang International Criminal Court is the existence of that special court, International Criminal Court, is to give justice. Where is justice now? Is Duterte a danger kung ilang hatagan o temporary freedom? Politically, yes. Pero kanang for a criminal nga delikado buhian temporarily, he is not, absolutely. Pero unsa may ilang gi-project ni Duterte. Di kani musugot nga kanabang pagwason siya sa detention cell dito sa The Hague, unya adto sa papuyon og nasod nga mo accommodate niya. Dili sa Pilipinas. Of course, ang political turmoil he might just create is possible. So, pagkawasan na sa dahig, adto butang sa Australia or anywhere, sa mga nasod nga mudawat niya, ang daghan, Asian countries are willing. Kay si Duterte, mga higala, is well respected sa mga Asian leaders. Ang waganayan ni Duterte ang Western leaders. Not all, but naadiha kay kanang socialism god kuan na siya, it's kanabang proliferate na sa mga nasod bitaw. Neo-communism. It's all over the place. So muna ang sitwasyon. Now, you can argue against me and I'm willing to face you anywhere, anytime, all the way to Plaza Miranda. Grabe, oy. Ako yung mga amigo, some are lawyers, mga pinklawan, kontra kayo nila Duterte. Kay walagi ko nung muhatag og due process sa mga biktima sa war against illegal drugs. Again, let's go back to the presumption of regularity on the part of the police force. Wa ba'y abuso? Certainly. Naa. Pero, hotdon day na to. Just because Duterte is the kuan kinini ang the top dog ng tampunga kanang siya mo ay on top sa Armed Forces of the Philippines, PNP, because when he was president, command responsibility, so mao na ilang ipasangil ni Duterte. Si Duterte, musigig hulga nga, patyon ta mo. Sa day nang hulga ka? Psychology ba? Kuha na niya. He knows what he was doing. He knew what he was doing because Duterte, remember, is a lawyer. And definitely he's not an idiot. So karon, nga ani ang sitwasyon sa Pilipinas, mga higala. The moment nga na mamatay, the moment unsay dangatan si makulang mamatay si Duterte while in detention sa Hague. Unsa may senaryo imong makita? Do you think nga di magkagubot? Bisag kanang impeachment ni Sara Duterte, we know it's a political move. Kanang impeachment ni Sara Duterte. Regardless kung sa imong political affiliation, but don't make the Philippines a banana republic because that is now a lawfare. Obviously, gigamit ang balaod pag persecute sa mga kontra sa politika, kontra sa Marcos administration. Bisag kung saan nila gaslight ang publiko
Bisag kung saan nila press release ang politiko sa mga politiko. Wa mo to ang mga tao. Na ilang survey kunuhay nga perti nang sakag maayo ang rating ni Bongbong Marcos. Kinsa may gago mo tuon na na. Nga ato sabado, nabasahan ako sa news, despite the rain, mga higala, rally for Digong, braving heavy downpour, hundreds of motorcycle riders and supporters of former President Rodrigo Duterte took to the streets last Saturday, July 19, calling for his immediate release from detention at The Hague in the Netherlands. Sa guuan, kanaginganlan ni Byron o mga uplok, mao na, mga motorcycle riders dagang kaya na, gikan sa mga big bikers down to the kininiya mga habal-habal drivers, manguyog ni ana. Kanang impeachment ni Sara Duterte, which I think nakaunaw sila nga mamiligro tag ato ni ituloy. Mura magdi na madayon. Most likely di na madayon ang impeachment trial ni Sara Duterte. Bisag kung saan nila ingon nga daghang mga Pilipino gustong masayod, sila mismo nga the brain behind are now having second thoughts. Kay sa higayon nga hearing na diha sa Senado, one mistake, usa ka sipyat lang, whether in favor or against, mo create na og havoc nga higala. If you remember the trial of former President Erap Estrada, ang gidebatihan sa mga hurado, ablihan ba ang envelope o dili? Mao to ang issue at that particular moment. Unya, si Santiago ba ya? Miriam Defensor Santiago was against the opening of the envelope. As far as I can remember. Jesus Picas, murag pro-erap siya. Unya, nadayon yun nga wa ablihe, ga-celebrate ang mga dili uyon nga ablihan ang envelope, gatong Jose Velarde envelope. Igsuon ni Ninoy mismo, Ninoy Aquino kato si Tese Aquino Ureta, senador, gasayo-sayaw, dito mubuto ang people power 2. Let us consider, for example, nga madayon ang impeachment trial. Sa higayon nga naay musipyat diha, magkagubot. Magkagubot lagi hapon na siya, pero dili kana bang mo resulta og kaalautan atong tanan kay ang magdas kagubot are not supported by the majority. I'm talking about kagubot nga created by the communists. Kana mga cause-oriented groups, magralim yun na. Pero di mo kuyog ang kinabag-an niya na. Pero simbakog mo sipyat niya, labi na og ang sipyat, di sa prosecution. Kaya tanawa lang kung kinsay mga prosecutors, Cheljuk no, Laila de Lima. Kana lang duhay, butang na to. Kana si Cheljuk no, huwag na magpartilis, di na kadaog. Nagsad bitaw na, utso diritso sa inodoro. Dilima. Nganong na-implicate man na si Dilima sa drogas? Kay si Dilima, pagdagan niya, bisag na siya sa administrasyon, kanunay nangikog sa survey. Why mga oligarchs mutabang pagfinanse ang kandidatura kay di man kadaog. So asa man siya mangahoy og ifinanse ang kandidatura outside of the party funds. Nga di man na enough ang party funds. You have to have your own money because the cost of running for a senatorial position
is already $500 million personal money. You need that much money, 500 million. Aron ka makadaog pagka senador. Hindi ka popular. Mao na kuha lang ka, bisan pag idungog ka pero dili ka as popular as, let us say, Sara Duterte or Bato de la Rosa or Bongo nga nakasakay sa popularity ni Digong. Ug ordinaryo kang kandidato, bisan pa og wa kay issue, unya ilado sa ka, pero wa mo abot na nga certain level. You need a lot of money, mga higala. Tanawa si Ping Lacson, saan nahitabo ni Ping Lacson pagdagan? Inuduro sad, ila Tito Soto. Dihad naman eh. So, popularity-wise, naidagang kasuportadaan sa mga Duterte. Ining sipyat puloy. Sumagod sa naitabo pag tanawa na good. Kanang Pam Baricotro, in fairness to Pam, she really campaigned hard. Pero, bisag unsaon pang Pam Baricotro on her own, there is no way she can win. Pero nahitabo lang nga kandidato siya nga pro Duterte. Let us make it clear. Tinuda, unya ang iyang kontra anti-Duterte, ang perception sa mga tao anti-Duterte si Gwen. Mo na key. That's the key to Pam Baricuatro's victory, mga higala. Mo ginay nakapadaog ni Pam Baricuatro. Kay nagsugod tong rally-rally katong maisog rally. Organized man to. Sa mga existing organization nga pro Duterte, DDS ba? Na ay women's group. Organized na siya. So, moon to ang manambong sa rally o niya pagkangan nga moana sa Duterte na ay mga ubang pa mga tao moon to dito in support of Duterte, but dili daghan ang mo volunteer to be a part of the rally. Apan sa diyang gidakop si Duterte, gida sa Hague, kadtong mga tao nga maghimo og mga tarpaulin, si kung sila ilang himuon, voluntarily in support of Duterte's candidacy, nabanhaw to puloy. Nabanhaw to. Daperte na naghanang manambong sa mga rally nga anti-administration. In fact, sa akong bahin nga, nag-monitor ko anong social media because it's a very good feedback source ba? Feedback mechanism source kanang social media, specifically Facebook. O niya, mo kog data na ako nang percentage every time. Nakagain og traction ang campaign ni Pam Baricuatro sa diyang gidakop si Duterte. Misutoy ang iyang rating. To the point nga, kay opposite anang pagdakop ni Duterte, sige masang atake sila si Gwen o si Byron sa social media. So what happened? Kamo, naminaw man ako. May deklarar ko nga, ilubong na si Gwen ni Pam Baricuatro. Wem tuon ako anak puloy. Ako man ang i-validate. Na ako amigo, he's a good campaigner. One of the best ever nga ground campaigner. Kana bang mo-manage o campaign o niya kanang communicating with the right people, mantigo good. O niya, genius sa mathematics, sa arithmetic ba? Ako na amigo, dugay na siyang sinaligan ni Sani Osmeña.
So akong gitawagan. Magabi imtanaw gyud ko. Saan pagkadaog ni Gwen ani? Di gidi kadaog. In fact, ilubong so akong givalidate ang akong observation. Tawagan ako, "Bay, what do you think? What's the reality on the ground?" Kay nagtrabaho man siya sa usa sa mga politiko sa probinsya. Unya kanunay lagi siyang in communication with other people nga involved sa politika. Muna yung kinabuhi ba? Whether you are on the other side, nasa mga amigo dito, ano ba? Ingon siya nga, si Pam Baricotro nakasakay yun sa popularity ni Duterte. Iko, that's it. So, humanad to, mudeklarar na ko, ilubong si Gwen. In fact, meeting me, I was on the way to Bohol, pista sa amo. Unya, mupauli ko, kay tingin taga Bohol, mauli magpista. Nya, akong mama, tiguang na. Although ligon pa kaloy sa Diyos, hindi na ako musipyat o mga occasions yung anak kay mangutana ma, anong kampuli, ano ba? Muro, magilty taba niya. I treasure every moment while she's still alive. So, mularga ko sa Bohol, pero akong amigo, Angel Boy Biloso na nawag, "Bay, meeting ta." Atong i-meeting si Pam Baricotro. Kandidata pa si Pam. So, wako mularga, yung sa, dagang barko sakyan ni mo. Ni ko mas meeting, sakay kong barko na yun. Di man ka magdag sakyanan. Hindi ko magdag sakyanan. Okay, sakay lang barko good. Ako bitaw, matum ko maasin. Ano ba? Na daghang Ocean Jet, na Supercat, ano ba? Okay. So, wako mularga, mitambong ko sa meeting. Pila rami kabuok dito. So, I told them, ay, kabla ka. Ilubong ni mo na si Gwen. Mura sila, hindi sila matuo. Mura I can see in their faces nga. Kuwan na kayo, mura kamugiro kayo na si Alex, yung projection ba? Pero I was so confident. Ilubong lagi. And true enough, gilubong yun. Di ganit tumao pa puloy. Ugwa pa tong kwarta nga gipang apod-apod sa mga mayor. Kay sa tanawan ninyo, you can review this. Sa mga social, sa Facebook posts, whether Pam Baricotro side or Gwen Garcia side during the campaign, tanawan ninyo ang mga comments. Anya, i-percentage. Di sa 87 to 95% ang in favor of Pam Baricotro. How can, saan pagkapildi, anak? O niya, kato si Bongbong, Bugiro, he claimed nga, tungod kuno to sa iyang, nanghambog ba, ang ilang kadaugan sa BBM Sara, tungod kuno sa iyang troll farm. Tanawa mo sa kagago ng to, anak. Later on ba, kay, gusto man niya nga, i-diminish ang what really happened, but the perception nga, midaog sa tungod kay nakiktandim siya ni Sara Duterte. So, ayan, giklaim nga, wala, kinakalaban kami sa media, ana. So, what I did was, nag-create siya og troll farm. How stupid can that be? Iyan ang gisulti. So, karon gigamit na sa nga isyu nga, troll farm, pero matabang mo nag-troll farm ng social media. May ilaman mo ang comments na may comment nga klaro kayong lutong Macau na apoy comment nga from the heart ba, ranging of course from the sublime to the ridiculous. The pararagod sa ordinaryong kinabuhi na to, or your opinion, my opinion, varies, no? From the sublime to the ridiculous. The difference is, ang comment sa Facebook, mas media man na, daghan ba?
Di pareha nang tubal ng pipila ka tao. Bisan pag naaka sa merkado, niya no, minaw ni mo, butan to, 20. Bisag ka ng rally, political rally, pila raman na makatambong ana niya, maminaw sa imong diskurso. Samtang ari sa social media, Jesus Christ, it can go anywhere. Ang imong message and the reaction of people, muna siya ang ikaupat na baya mga higala nga electoral exercise nga ang presence sa social media can make or break a candidate. First was during the time of Duterte. In fact, ako maghinumdum ko, magununa ko, kadto si Lito Osmeña pagdagan pagka-presidente og inguran na pagka-dominant ang social media. Mudaog to siya. I have no doubt at all. Mudaog to siya. Pero atong higayon na god, controlled ang information flow, controlled by the mainstream media sa Manila. Wa tayo daganan. Si Duterte sad og wa pa ang social media mo at that point became dominant. Prevalent na ba? Adto gyapon to si Duterte punita sa tangkungan. So he was there at the right time. Mao man to, sinugdanan man to. Pagsugod anang gamit-gamit ang cellphone katong text blast. Inigsen mo daghan na makadawat ba? Parang nasa imong phone book, makadawat na ilatanan. Katong campaign during the Noynoy Aquino campaign, yellow man ko ato. Text blast pa to. Yung text blast, makadawat ka nga ang mga green katong gibo ba? Mo ato sa Ayala, sulob na yung t-shirt, yellow mo ato sa Ayala, magkita din tong green o yellow. Naghanay. May muntag sa akong adopted brother, Dr. Eddie. Green mo na siya. Yung organizer gina siya, Doctor for Democracy, ano ba? Diri man ko sa yellow. I already explained why I went yellow during the time. Kasi Noy ulitaw, way asawa nga sip-sip, way mag dili under og asawa kay ulitaw man. Unya anak og dato, ang bisyo, computer, pusil-pusil og sports car. Mangawat day ka. Unya he has to protect the legacy of his parents. Ninoy and Kore. So, perfect yun nga mahimong presidente na to. And of course, I was wrong. Kay, naaman dahil ito problema sa si Noynoy. Di man gito siya, it's not fair nga atong sawayon, patay na raba. Pero sakto sa gihapon, after some time, kaingog ka nga, og si Teodoro pa, Gilbert Teodoro, tanawa karon unsa na nitabo ng Gilbert Teodoro, his true character is coming out. Usa siya sa plano pagpadaan ni Duterte sa dahig. Unsa man ka kanang taong traidor mga higala, wag kay paglao man na. Traidor gina. I don't have respect at all for these people. Kana si Bongbong, pagka-traidor na lang. Hindi matugkad ang pagka-traidor niya na. Of course, kaya sa duwa sa politika, na mga schemes, backstabbing, pero yun anak na gani nga degree, too personal. Di na makaon. So, wadyo ko'y respeto si gamay na lang kanang Bongbong Marcos. Dili na yung itong bias mga kalik, dili kana bang tinuon nga karakter ba, mga higala? Kanang character flaw as opposed to flawless. May tawang perfect. But kanang major character flaw, sipiat lang yun. Nabudo lang yun. Ako personally, kuno na ako nga sayob de ko. Pero man takibaw nga mo dahil buhat doon. Unity good ang pagdagan. Kisa may di mo support og unity.
itandi sa kandidatura ni Leni Robredo nga Imperial Manila centered kayo. Mo man tong kandidatura ni Leni Robredo. Manila, kanabang Imperial Manila centered. Although she's from Bicol, pero the people surrounding her, the key people running her campaign are all from Imperial Manila, including the money. Samtang ang Unity, Ilocos, North, o niya, Duterte South. Wag ganit ilaktawan gani ang Cebu. But that's pretty good enough already. Puro na yung mga probinsyano karon ang nanagan. O niya nagkayusa. Di kay nini ang mga elite o oligarchs sa Metro Manila. And that was exactly what happened. They won. Majority. First time nga nahitabo na ubos na ning stupid constitution na to nga multi-party system. Majority good. Kay katos Duterte, suputado ng tambayan, hindi naman totoo yan. Kasi ilan lang ang nakuha niya sa eleksyon. Ang dagam sila nanagan. But anyway, mo na issue nga, dili kinta majority of the Filipinos supported Duterte. Mo na ilang argument. Karon sa BBM Sara, majority man yun. Kung sa pamain nyo ikusulti. Pero wata kay bawa nga ang animal ay, sorry, traidor. Sa yun ka, pila katuig nga, pinakataas nga haya sa kasaysayan, sa kalibutan siguro. Sa Pilipinas sigurado na pinakadugay ng haya. Kanabang patay na wa ilubong, gihaya pa. Kinadugayan tong amahan, Ferdinand Marcos Sr. Kay di man ilubong og dili sa libingan ng mga bayani. Kore, FBR, Gloria Arroyo, Noynoy Aquino, pat ka presidente nangagi di kalubong. Mahadlok sa backlash. Political backlash. Pero sa Duterte, gipalubong. Og nalubong gyud. So, utang kabubuton na. Sa personal level ba? Oh? Utang kabubuton na sa mga Marcos. Too personal. Ikaduha, libingan ng mga bayani, gihimo, bisag, history will dictate what will be the perception of people many years ago from now. But kakaibaw, no? But the fact is, nailubong sa libingan ng mga bayani. Mo'y gustong mahitabo sa namatay nga Marcos. Kanang utang kabubuton na too personal. Pero ilan ang mahimo ni Duterte? Unsa man kang klase sa tao? Ug mo respeto pa ka anang klase sa tao, then I have some problem with your personality also. That's just how I look at things, mga higala. Because at the end of the day, what matters is really your character. Bisag unsa pa ka adunahan, dubious na yung karakter. Why respeto? Your respect is shallow. People will respect you for shallow reasons. And it's not even respect. Pakitang tao ra na. Bueno, mga higala, once again, before I go, I'd like to greet my daughter. A very happy birthday. Yeah, congratulations sa Ortiz clan sa gihimo nilang Balay Ortiz sa Sibunga. It will be one of the landmarks, major landmarks sa Sibunga, as well as there is a south. That's the dream, and